Hi Maigson, maayong buntag, karon ay adlaw ang buntag, maayong hapon, karon ay adlaw Miyerkules, March 16. So, pasensya kay Maigson, karon lang naka video kay murag kapoy, lawas. Og ako ipakita ninyo Maigson ang gibuhat sa mga ansyano og mga deacons. May gibuhat sa mga ansyano mga igsoon. Birahan nila mga igsoon kay perti init akong buntag. So, siminto nila ang kuan. Bahan mga igsoon. Ay, ito ba? Tangsi, importante lang na revelasyon na. Tumano yung tangsi, di ko yung masa. Niya, ito pagkat-kat na mo tari. Sila ka na mag-video nga, maninaog na. Doon kis ni mula. Ngubang deacons, wala man yan kay busy, nasa'y importante. Nya si kay Carl ra ang naadere. Okay, saan na? Kaya tunton. Barog sa doy. Kita sa tayo? Oh, sama. Kita alkansiya. Di ba saan dito? Dire ra kotob eh. Tapang sa mga na disalay na to. Sa mga dia anak, iwaay gid tuan. Kom na ko na. Kaya tunton. Kira ba ka? I'm not okay. The body is weak. The body is weak. Bata, baby. Kuwang kembas. May ubanan, dili masiminto. Man, sa tagsangko ato ni sako Roger. Klaro na bayan na. Kapit mo. Huma nagpikuan, siminto ang tigumanan mga igsoon. So, magpapito na lang sad sila sa dira sa stage. Atos tuntunay. Tahod stage. Ang speaker mga igsoon ay. Ang speaker. Longas na black mo. Isa? Higot. Kuya ni kuya. Napingis gamay. Agi ko ani ang babaw mo to. Hello, welcome to my luwad. Man siya maigsoon para sa bangko. Yan naghimo og kanang. Mao na imong bangko onon mga igsoon. Pila ka bok kuan ni kuya mahimo. Vlogs mama ta.
Pila ka buk mahay mo ni pa? Jesus. 16 ka bangko may igsoon. So Silvi, marag. Lunto sa mo kay. Igo-igo ra ganin namo. Isa may naglungag yung paniudtuan eh. Napadara kuanon sa babaw. Napay gabsununon. Pangyo og obra.